Nindot kayo ang atong mga pagbasa. Nya sugod ta diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa to'y tubag nato sa Salmo? Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Pwede sa ni natong ilisan, maingon ta ang parasan sa Ginoo mao ang simbahan nga Katoliko. Unsa man mo, Katoliko mo, dili? Okay. Nya musugot mo nga mga sakop mo sa parasan sa Ginoo. Sugot, dili? Ah, maayo. Diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, "Unsay akong buhaton sa akong parasan? Ako ning gub-on ang koral aron atakihon sila sa mga mananap. Payatak-yatakan ako silang pasagdan aron mga matay ning akong paras." Ngano man naglagot ang tag-iyas parasan? Kay ang iya kunong gitanom nga paras tamis, pero ang iyang naani nga bunga aslom. Ana, diri sad sa atong ebanghelyo, niingon sad ang Ginoo, "Pamatyo nako ning mga saop nga dautan ug akong pulihan og mga buutan, kay ako'y naghimos akong parasan, sila mga saop, giangko naman hinuon ang ani. Mangayo kog bahin, di naman mo bahin, ako ning pamatyon." Kasabot mo ana? Wa mo kasabot? Be, ang Ginoo diay, mga igsuon, duna sad siya'y pangayoon nato. Ang una niyang pangayoon, kinahanglan ang atong mga buhat ug ang atong kinabuhi tamis, dili aslom. Gilingi ay mong tupad. Pangutan ay na, kumusta man sa imong tan-aw sa imong kinabuhi, tamis o aslom? Ilhan man na nimog tamis ang imong kinabuhi, kay ang kanang mga tao maduol sa imong kinabuhi, mag-smile. Di ba kanang tamis, igana nimo, "Lalami oy. Wow, kalami." Pero inig aslom, aslom ana. Ang mga mabdos ra gyud, ang nanga ra gyud mo iganahan na ng aslom, mo ngislo gyud maayo. Kulismaot ang naong ba? May kamong mga asawa din he, kinsa ninyo ang moingon, "Ako, pader, sa akong tanaw, tamis kay ko ngadto sa akong bana, kay kada ginamo kita akong bana, mo smile gyud"? Ta sa kamot. Oy, mga patyonon mo sa Ginoo, mga asawaha mo. Aslom na din kay mo bunga. Abi kay mga bana, baos, baos mga bana. Kinsa mga banaha din mo claim, "Ako, pader, tamis gyud ko kay asawa nako malipayon gyud na kanunay naong basta makita nako niya." Taas ko ng kamot be. Aw, nay usa dito nga ni isa, pero gius-us sa dayon. Paminaw ko, gikusi ito sa asawa ba. Oy, be, kinsa ninyo din be nga mutan-aw mo aning gawali, mo smile mo, taas sa kamot? Aslom sa deko. Mao na. Mao na atong kabuang. Nya nganong nangahimo man tang aslom? Ngano man? Kay ang atong kinaiya, gusto ta nga ang atong kaugalingon maoy matagbaw, dili ta mubahin ngadtos uban. Kanang tawo nga self-righteous, selfish, self-centered, ang resulta ana sa ilang presensya ngadto sa ubang tao, aslom. Di kaganahan makigsandurot aning tao nga self-centered, self-righteous og selfish, kana bang ako gini, ako gyud, ako gyud labaw, ako gyud labaw, ako gyud masunod, ako gyud masunod. Kapoy kay nastangan. No, muna mga sakristan, di gina sila mo smile inigsud nako sa sakristi. Oh, luoy in taon kay ko. Na, Salamat in town kay ni smile na sila sa ingon sa na sila tingali. Smile, smile sa to kay luoy si kay father. Ah, kamo mga ginikanan, inigsod ninyo sa inyong balay, mo smile inyong mga anak. Ah, congratulations, tamis ka. Pero kana ganing ginikanan nga self-centered kaayob, self-righteous, domineering kaayob, autocratic kaayob, controlling kaayo, ang mga anak-anak aslom sa kaig mga naong. Di gyud mo smile. Oh. Ah, tanawa. Kanang inikadungog ninyo nga mopaligya kog slot, unsa inyong bation? Aslom o tamis? Ako bitaw, kanang nahimo ani nako, "Pader, palit kog slot." Tan ninduta sa akong bation lagi. Nindot kayo eh, kanang nahimo palit og slot ba, labi na gyud ang paliton nga slots katong atong DSAP. Ah, nindota lagi sa bation. Ah, bisag kinsa din na magi mga anhi din niyo kanang magsuroy-suroy ko, kalit lang nagakita, "Pader," nako siya, "pwede ani lang ko mopalit og slot? Di na lang ko moadto sa imong parokya kung pwede kayo." Inighatag lagi, butok-butok akong dughan eh, nindot kay paminawon. Pero kana ganing mohangyo ta nga palit mo og slot nya mo diretso lag lakaw ba, di gyud mo palit. Asti lang aslom sa doy. Atong bation ba, aslom kana bitang muratag nag acid reflux. Di may ikaon ba? Ana no? So aron mo madasig-dasig mo og dyutay, ako mong tagaag report sa atong nahalin nga mga slots ha. Sa atong holy pads para sa atong national retreat sa mga pari karong November 7 to 8 out to 9, kining atong holy pads nga Holiness, Peace and Divine Salvation, naa na tay halin as of yesterday nga niabot nag 46,605 ka slots. Oh, pakpak. Di ba tamis paminawon? Pero naa pa bayay makadugang sa katamis, naa pay 53,395 slots nga available. Tag 100 ra gid ni per slot. Nya sa ato sang IMMEG, kaning special slot nato nga Mother Mary's Enriching Graces, para ra ba ni sa atong pagsaulog aning atong pista sa Segunda Patron nga karong umaabot Sabado nato sa Ulogon. Oh, karon ang Sabado. La, dako-dako pa man diay ni. Hutdan ni ninyo. So ugma murag magsugod na unta tag panghatag ugma sa atong mga bugas, katong 5 kilo packed rice para sa atong category D. Anyway, ang atong halin sa atong mga slots sa MMEG niabot na og 8,512 ka slots. Oh, pakpak yapon. Nya naapay 11,488 ka slots nga available. Hinaut unta ato ning paspasag palit karon na ning Sabado. Tag 100 ra man ni per slot. Nalingaw ko kay nako nindot sa ning gibuhat sa ubanda. Nay ni palit ako mga duha na katao. Siya, "Pader, palit ko og 60 slots kay nagsaulog ko sa akong ika-60 nga birthday." Nakola, pupariha di tag birthday. Birthday man sa ko karong November 24, ika-60 sa di siya. "Oh, mao na, pasalamat ko sa gasas kinabuhi, pader, palit kog 60. 30 para sa kanang holy pads, nya 30 sad para sa MMEG." Nako, nindot sa dida. O kamo diya. Musaman mo mag-birthday. Pamalit mo og slots, equivalent sa inyong birthday. Kanindot day ana, kamo mag-anniversary. Harong sad madugangan pa og grasya ba? Ana, share nga tos Ginoo. Pila ra gud taon ng 100 oy? Tagaan kas Ginoo og sweldo nga 20,000 kada buwan. Di jud ka ka-share bisan na lang og 100 para ipalit og slot. Daw asad nimo no? No? Nya sige pa nga, "Ginoo in town, Ginoo in town, Ginoo in town." Sige ana, nya ang Ginoo sig hatag nimo, sig hatag. Nagnegosyo ka, naa kay dako-dako nga ginansya. Di gyapon ka mohatag ang imong pangandoy para lang gyapon sa imong kaugalingon, muaslom gina imong kinabuhi. No? Ah, ay, mo tuo, di ba? Diretso gyud mo. Nya, sa ato sang DSAP, kaning atong investment slot, ako na lang sa ning i-report ninyo, na maligya ta og 140 ka slots nga tag 500,000 per slot kay ato maning pangandoy ikapalit na to ng yuta diha sa kilid. So as of yesterday, naa na tay mga pledges nga nadawat equivalent to 61 slots. Oh, pakpak. Naa na lay 79 ka slots nga available aning atong DSAP investment slot nga naay 25% per annum nga interest rate. Unya, out of 61 pledges, 61 ka slots, naa na tay nadawat nga actual nga cash investment nga equivalent to 30 slots. Ah, pakpak yapon. Mihangyo ang tag-iya diha nga kung pwede kuno og makaabot lang kuno og mga one-third sa presyo. Akong gitanaw-tanaw, wala pa man gi final nga kanang kuan, deed of sale. Akong tanaw-tanaw, mga 22 or 23 M ang atong gikinahanglan. Yan na naman tay 15 M, kuha na lang og mga 7. So kinsa ninyo dihay na 7, i hatod lang niya nako. Kay haron sunod semana ato na, karong semana ha, ato na ning mabayran ha. Nya kaning napamay mga 31 ka pledges nga wa pa marimit o kinsa ninyo diha aning 31 pledges nga available na, i-remit dayon diri kay murag makakuha-kuha na gyud ta ani sa atong one third. Nya musugod na sila og pirma sa atong deed of sale. Ah, di ba? Maka-process na ta diha. Ah, atong iyampo ang 31, pero take your time lang gyud. Nya kamong mga kuan, mga online parishioners nga gustong mutabang dinhi, pangayo lang mo og investment agreement through online sa atong mga contact persons, labi na gyud nila ni Remedios Ocaba, Bernardo Jacobi, ni Hinara Laborte or ni Edna Barosa. Ay mo contact og laing mga tao kay ma-scam unya mo. Luoy kaayo. Nya ang ato sang YouTube channel, suportahi sad ni, nindot kay paminawon basta na natay share gikan sa YouTube. So as of atong August, 135,000 ang atong share, 135,000 pesos. Kining akong gipanghisgutan, mga igsoon, mao ni ang gipangayo sa Ginoo nato nga duna tay ikuan ba, ibahin ngadto niya. Tamis nga mga bahin kana bitang muhatag tag hinabang nga wa ta mangayo something in return. Tamis kaayo. Labi na gyud ko nang atong gipaambit makahatag og kalambuan sa katilingban. Tamis. Nya unsa may sunod buhaton? Ayaw gyud pangangkon nga ikay tag-iya anang imong gihimo karon, gihuptan. Dili kitay tag-iya, ang Ginoo. Giklaro ginas Ginoo, siya'y naghimo sa parasan, siya'y nagtanom sa paras, siya say nag-atiman niini, igo ra gitang nagpahimos. Muna iampo sad nato ang ato mga nanagan aning barangay officials nga posisyon nining umaabot natong elections barangay, nga di unta sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa barangay, nga di sad sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa ilang bahandi og sa ilang authority og sa ilang gahom. Hangtod na lang hinuong manag-away na lang, managsilingan, mga manag-agaw, mga amigo og amiga kaniadto, karon panahon sa eleksyon magdinautay na. Wa ko kahibawog ni aba na dinis ato, pero murag wa man tingali, no? Wa pa man kay ko'y nadungog, nalang ko'y nabati, wa kay ko'y nadungog, no? Hinaot unta o na karong kuan, karong October 18, day before sa formal nga campaign period. Ako man ang gisusi, 19 man kuno ang formal nga campaign period. Igka 18, imbitaron tamong tanan nga mga sakop dinhi sa parokya nga mga kandidato sa kada barangay. Magmisa, apil mo dinhis misa sa alas 6 sa buntag kay ako mong blessingan. Inig blessing nako kadtong muaso, undang dayon sa imong pagkakandidato kay pasabot ana di ka angayan sa posisyon, daghan kag demonyo igo nimo suliwo, pero di gani mo muaso, congratulations, angayan ka. Pero wa say siguro mudaog baka, pero at least angayan ka, di ba? Oh, na panganhi mo ha. Ang di mo anhi, di giday angayan. Bitaw ako lang sa nang imbitar kay para ba magkahiusa ta ba nga mangandoy ta ni mga posisyon sa atong katilingban nga isip atong pamaagi sa pagbahin ngadto sa Ginoo. Lord, ibahin ako nimo ang akong kaugalingon sa pagserbisyo sa barangay. Nidagan ko aning maong posisyon tungod kay gusto ko moalagad sa barangay. Ibahin ko ni nimo, Lord, kay imo man sa kong gitagaan og daghang mga kaayuhan. Ana ba? Dili kay kompetisyon, dili ba kompetisyon ang nasa atong unahon na blub, daog ko, daog ko. Ayaw ana. Selfish ra kay ka. Aslom ka. Pait pagyod. Makahilo pagyod. Sige, lingyay mong tupad. Ing na sugod karon, mubahin at ngadto sa simbahan ha. Ana ba? Slat ba slat? Bahin na ta. Okay mo? Ngano man mo manglingi? Ah, bantay mo ha. Aslom gyud mo ani. Sige, manindog na ta katong gustong mubahin.